Mga kapuso, opisyal na nga natapos ang habagat season ug sunod na nga atangan ang pagsud sa amihan sa mosunod nga mga semana. Padayon usab nga gibantayan ang low pressure area sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Katapusang nasigpata ng LPA sa gilayon nga 365 kilometers west-northwest sa Puerto Princesa sa Palawan. Matod sa Pag-asa, posibleng anaa na kini gawas sa par karong gabii o ugmang adlaw. Wa pagihapon giwagtang ang tsansa ni ini nga mamahimong bagyo. Anam-anam na nga nakaapekto sa nasod ang northeasterly surface wind flow o ang hangin nga gikan sa amihanang sidlakan nga magdala og hinay nga pag-uwan sa ubang bahin sa Northern Luzon. Apan tungod sa trough o extension sa LPA ug localized thunderstorms, lauman gihapon ang tsansa sa pag-uwan sa ubang bahin sa nasod. Base sa datos sa Metro Weather, posible ang uwan sa Samar Provinces, ubang lugar sa Cebu, Bohol ug Leyte Provinces. Minus usab ang pag-uwan sa ubang lugar sa Kagabhion. Adunay tsansa usab nga muuwan ang pipila ka mga dapit sa Luzon ug Mindanao.